Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Ang among love story nagsugod atong college me. Way back June 2005, first year college. Sa first day of school, and there was this guy who was late. Ug nilingkod sa ko ang likod. Napansin na nako siya kay tangkad, moreno, kandilaon og kamot. Unya, gwapohon. Pero nakaapan kay istrikto og seryoso kaayo og murag way kalipay kay di kahibawo mo smile. Ang ako kay opposite siya. Mupo, pution, tabian, og kulit og immature pa kayo. Kandilaon man pud ko og kamot pero kadtong kandila sa birthday cake pud lagi. Bitaw. Siyempre kay social butterfly man ko. So nagpaila-ila ko. Hi, ako day si Roxanne. Unsay pangalan nimo? Pina-wild and friendly smile kay Kwani. Tubag siya, nga dyan. Sabay kunot siyang agtang ug taas siyang kilay. Tubag ko niya, oh okay, nice to meet you. O gitaasan po na ko siya kilay, sabay talikod, kay na-offend ko siyang gestures. Nahuman ang first subject nga wala na gid ko nilingi siya. The following days, I did not bother to talk to him, kay basig mas nab na pud ko. Then after 1 week, nibalhin ko lingkuranan kay feeling na ko, dili siya ganahan sa kuha, kay sabaan og tabian lagi kayo ko. Kay saan nagiingnan ko niya, nga dili ka kapuyon sige istorya. Ug niingon pagid siya nga, grabe, sa baa yun ni mo eh. Maulawan ko perme kay sigig pamuyag og pangasaba na ko. Dan isa ka adlaw ana, while nagkaon mi sa kantin, nga sabay mga classmates na boys, kay sila naman ako ang na-close nga sugod pa lang sa klase, og malingaw og makomportable pud ko nga kauban sila. Isa pa parehas pud sila nako nga mga walay ball. Sige lang og joke nila og sige pud mig pangatawa. Dinidol na siya sa mong table og ni join sa mo og kay bakante man ang atbang nako, dito siya nalingkod. Nihilom ko kay di naman ko komportable. While sila, gapadayon og joke. While naglakaw may pabalik sa room, nagpaulahi ko gamay sa may hagdan, og nagkasabay mi. Kay ang mga abnormal namo nga kauban, kay naglumbaanay man og saka kung kinsay mas paspas nila, og nagbinarahanay pa. Basig maangin unya ako og mahulog sa hagdanan. Maulawan ta. Dinikalit siya giingon sa kuha nga, nasuko ka sa kuha. Nitubag pud ko, ha? Naday kay salaan ako para masuko ko. Tubag siya nga, nibalhin manggod kag lingkuranan sa room. Unya, nikalit kag hilom ganiya sa kantin, pagduol na ko. Kaya nasikira ko siyang giingon og first time niyang nakiistorya na ako. Nangatik na lang ko. Ako siyang gignan. Aha? Wala ra to eh. Dili pa manggod ta close mong hilo marako ganiya. O ganahan lang gud ko mulingkod dapit sa bintana. Ayaw kayo pag overthink ko eh. Pero ang tinuod lang jud, lami kayo ingnon nga makataga manggod imuhang kay strikto. Then itubag siya sa kuha nga, mao ba? Abi kog nasuko ka na ako. Mingaw na manggod nga wala ka sa mga tubangan. Wala na'y radyo nga sige istorya. Sabay ngisi. Wala ko kabalo og makilagot ba ko o makatawa sa iyahan tuban. Pero in fairness, gwapo kay siya. Pag naka-smile siya, makamelt og heart. Maskin istrikto siya, dili dyan ako madinay nga na-attract ko niya. Wala na ko nitubag pod, kay naabot naman mi sa room. Mga pila ka adlawan na natingala na lang ko, kay nibalhin na po na siya og lingkuranan. Nana siya naglingkod sa tubangan ako. Manungutan ako niya,
Uy, anong naamang ka din ha? Si Dexter man ang naglingkod din ha. Tubag siya nga, nisugot man siya nga magpuli mi og lingkuranan. Lami man gyud ay mo lingkod diri sa may bintana. Unya duol pa gyud sa radyo. With sarcastic smile pa niya. Ako siyang giingnan nga ambot ni Moy. Huna-huna na ako naman yata ni siya'y bipolar disorder. After ato kay siya na ang una nga motagad na ako. Sige na pud ko og joke hangtod na komportable na ko niya og nagasabay na pud siya sa barkada. Sa mga to nga pagka second semester, nagsugod na siya og paramdam sa kuha. Murag ka lang. Pero kay wala pa ko'y plano maguyab-uyab, ginabaliwala lang nako o ginapakita na ako ang bully o bad side para ma-discourage siya nako. Labaw pa nakahibaw ko nga daghan na siya gnoya. Sa kong una-huna, chick boy man day ni siya eh. Well, di man po ikatingala kay guwapo manggudpod siya. Pagka August 2005, intram sa school na mo. Bali 1 week ang event. Kaya required man nga naay apilan sa entrance. So niapil ko sa cheer dance. Pero tigbit-bit rapod kog props oy. Kanang kahoy-kahoy lang sa daplin ba. Og tigpaboto sa confetti. May na lang na extracurricular activity kay apil ra ba na sa grades na mo. Kani laging walay talent pa. Bitaw. Sa may gym sa school giheld ang competition that night. Og nag-text siya na ako. Ingon siya nga, pwede ta mag-istorya o niya, nga kita lang doha. Maghulat ko nimo sa may waiting shed, nga gawa sa eskwelahan. Inighuman sa cheer dance. Ang waiting shed kay medyo distansya sa eskwelahan na mo. Ang buing pa kay pabaklayon pagyud ko kayo. Maskin wala ko experience sa uyab, dili man pud ko tantong tanga, nga dili maka-feel na mag-confess siya. Labaw na kay sige na siyag paramdam. Assuming rapod kay ko. So wala ko na-reply o i-delete na ko iyang message. Ako una-huna, bahalag tugkan kag tanglad o gihinulat na ako. Di yun ko pailat nimo. So after sa event, nang uli na mi og nagpahatod ko sa akong isa ka barkada nga nay motor sa balay. Nakalimot na pod ko sa iyang text kay nalingaw na kog lantaw sa cheer dance. Sa moto nga pagkaugma, dito ka sa kiosk nga naglingkod-lingkod kauban ng uban ako nga classmates. Pagkita na ko niya nakaremember ko sa iyang text og patay mali lang ko. Pinahinay pa siya ingon sa kuha nga. Grabe, wala magyud ka ni sipot. Gilamo ko og gihinulat nimo gabi. Ug ako pod nga walay buot nga nitubag niya while nagsuyop-suyop ko sa zest o nga juice. Ako siyang giingnan. Ningon day ko na moadto ko. Sala nimo na kay wala ka nagdala og musket og katol. Sabay katawa og wa yud ko na konsensya maskin gamay. After adto perti na akong likay siya. Nagadikit na pod ko sa mga classmate namo nga babae. Para dili siya makakita og chance nga magkaistorya mi. Og siya kay wala na po nag-text og nagasabay kay sa barkada. So abi nako, na-discourage na siya og undangan ako niya. Pero sa last day sa entrance after sa warding, pagawas nami sa gate sa eskwelahan, mga 6:30 PM na to. Nakita na ko siya nga naghulat og giingnan niya among mga barkada na siya na'y mohatod na ko. Unya kay dili ko gusto na matingala sila nga nung mobalibad ko. Kay usually, nag-take tour naman sila sa paghatod sa kuha sa balay. So nisugot na lang ko. Dayon gidala ko niya didto daplin sa baybay. Ang akong espiritu muro nagmubulag sa akong lawa sa kakulba. Kaya advance kay akong utok, lain na akong nahuna kaysa akong nahibawan. Daghang milagro ang mahitabo sa daplin sa baybay. Unya, chicks boy pagyod kay akong kauban. Kung unahuna kay ikis kaya ako niya. Ihag ba ka ha? O basig ma-virginan ko ani. Mga santos. Dili pa jud ko ready.
Pero kung mao man gani gyud akong kapalaran, dawaton ko na lang. Bitaw. Pero walay nahitabo nga milagro, maskin kiss man lang. Makamahay. Bitaw. Moto nga na-change gamay akong impression siya. Gentleman man po ay ni siya gamay. Pero wala gyapon ko'y salig niya. So nagsugod na among heart-to-heart talk or confrontation by tawag ato. Hingon siya nga, kabalo man siguro ka nga na ako'y gusto ni mo, diba? Seryoso kay siya ne. Ako siyang giingnan, hambot lang uroy. Ningon day ka. Patay mali lang ko kay wao kay bawo unsa kong itubag. Ningon siya sa kuha, sa paminaw nimo. Hanaba ko'y chance. Tubag pud ko nga, hambot oy, dili ko sure. Ingon siya sa kuha nga, katong first day pa lang sa school, karash na tika. Mabitang nilingkod ko si mohang likod. Ako siyang gingnan, nga atik nimo. Tipid gani kay kagtubag ato. Human kay gikunutan gani ko nimo og agtang, o gitaasan o gilay. Hingon siya, ha? Sorry, wala na ko tuyo ka. Na out of words manggod ko ato. Labaw na pag-smile nimo og pagpangutana sa kong pangalan. Ako po siyang giingnan, nagisabaan pa man gani ka sa kuha, kay di ko muundang og istorya sa kuwan tupad. Tubag po siya nga, nagpapansin ra ko nimo ato, kay dili na manggod ka molingi og mamansin sa kuha. Words of wisdom sa mga chick boy. Ilara ang butikido. Mga pila ka seconds nga kahilom bago siya ni istorya na pod og niingon siya nga, dili pa man ulahi ang tanan. Pwede pa na ako makorek ang nahitabo atong adlaw. Ako day si Jan. Nice to meet you. With a smiling face na kay siya, dayon nakipag-shake hands siya na ako. Nikatawar ko and we cleared up the air that night. O gamayng getting to know each other before me nang uli. Sa moto nga formal na siya nga nanguyab na ako. Pero kaning barkada lagi me, dili kay halata nga nanguyab siya og normal ra na makita nga sige siya og sabay sa kuha. Pero napansin na sa mga barkada iyahang special treatment sa kuha. Mao nang gisungog siya pero yang ingon niya, alagaan na to dapat atong prinsesa. Kay ako raman lagi ang babae nga nasagol sa among magbarkada. Kaya kay siya og taas kaayo og pasensya, maskin bugay kay ko og ginabully na ko siya. Ginasakyan lang niya akong trip permit. Hangtod sa na-curious ko unsay feeling anang naay uya. Kung una-huna, na-challenge ara siguro ni siya nga mapasugot ko. Ug sure ko nga dili ni siya magseryoso na ako. So pwede ra ko magdula-dula niya. So naka-decide ko nga mag-go with the flow na lang po. I will just enjoy this special treatment from him because I know it will not last long. Pagka June 2006, second year college namin. Gisugot na nako siya. Pero sikreto ra ang tanan kay sungugan kay among mga barkada. Unya naapod may classmate na magkaila among mga mama. Basig mo hisgot unya. Istrikto ra ba kay akong parents. Nakoy freedom mo laag pero limited ra pod og pinakabawal gyud ang mag-uyab-uyab. Hangtod sa dili pa ko makapasa sa board exam. So mahadlo ko makahibalo kong parents na naanak ko'y uyab kay sigurado it's either nga makaundang ko og eskwela or mapatyan ko or maupawan ko. Sa moto nga nisugot raman pod siya sa mong setup o classmate raman pod me. So pero may nga magkita. Pumulaag mi kay most of the time kauban ra namo ang barkada para dili kayo halata. Aware man akong parents nga halos puro lalaki akong barkada. Og na-meet na pod nila sila tanan. Appeal siya. So safe ara kayo.
Ang among barkada kay wala pa nakabalo nga kami na. Kay maayo man nga kami randuha ang makabalo para extra safe. Ganahan rapod ko sa setup namo kay thrilling og challenging kaayo. Smooth rapod among relasyon. Walay away ug walay drama. Medyo na-appreciate na ko siya knowing nga willing siya mag-sacrifice sa ingon ana nga setup nga halos dili kani niya magunitan akong kamot in public. O ginapog nga niya nga magsalos in front sa mong friends. Labaw na ang uban nga amigo nako nga mag-agbay-agbay or maghag-hag sa kuha. Maskin pag as friends ra or kanang ihatod ko nila sa balay. Mo smile ra na siya. Pero I know nga deep inside dili siya okay. Exciting pod kaayo ang among kawat-kawat nga holding hands. Og kiss og mga patago nga laag. Kung ihatod kiniya sa balay kay didto ra sa may kanto katong naay gulayan aron maka-moment pa mi maskin kadali lang. Saksi gyud ang mga alugbate, talong, okra, tinangkong ug uban pang gulay didto sa mong struggle. Pero wala pa mi naabot anang full nga number 6 kay mahadlok palagi ko. Partial lang usa. Honestly, believe ko siyang self-control ug respeto sa kuha. Usahay dili magyud maiwasan nga magkalami na ang kiss ug maskin asa na maabot ang kamot. Pero dili gyud ko niya piliton kung moingon ko nga dili pwede. And as days goes by, na-develop na gamay akong feelings niya. Og wala na nako na malay nga after pila ka bulan, na in love na ko niya. Ang akong mindset nga magdula-dula lang, medyo na seryoso na gamay. Our relationship was indeed so perfect at that time. Happy lang yun perme, og ingon ana among setup for 1 year. Sa pagka-June 2007, third year college namin. Nag-start amo ang clinicals. 3 days per week ang clinical sa hospital, pero dili may kagrupo. Dahil na-transfer ato nga time, nganganlan na nato og Jeffrey, og kagrupo namo siya. Friendly og clingy kay ni si Jeffrey, og hilig pod og sigig joke. So magkasinabot yun mi niya, labaw na sa kabuhang. Sumoto nga nagaselos yun kay siya aning tawhana. Labaw nagdili na may magkaoban perme. Unya busy na kay mi sa pagbuhat og case study. Ug uban pang mga labad nga nursing staffs. So mas lesser na among time together. 3 days a week na lang mi nga magkita during sa lecture days. So kaning sikreto ra ligi among relasyon. Grabe na kayo iyang insecurities. Labaw na nga sige pod og dikit si Jeffrey nako. Pero wala to siya nang uyab nako. Napadyo to'y kaisa nga na broken hearted ang mong isa ka barkada kay nagbuwag sa iyang uyab kay nag-cheat ang babae. Nihangyo to siya nga magpretend ko nga girlfriend niya to save his face og para di siya maingnan nga loser. Kay barkada ligi og luoy pod nisugot ko nga wala na nanghid sa kong uyab. Kay immature lagi utok og inconsiderate kayo ko. Sa perte yun niyang palaga kay nikalat naman sa school nga uyab mi atong barkada namo. Wala na siya mahimo kaya ko man giingnan nga magbulag na lang mi kung sige ko niyag awayon. In short, si Jana ang nag-adjust og wala siya inabuhat. Pero ang iyang mata murag makamatay sa katalinis og tinutukan. Labaw na og mahangyo to mong barkada na mag-holding hands daw mi. O di kaya, mukalitra og agbay or hug sa kuha nga every time magsugat mi siyang ex. Then after a month, naka-move on na among barkada og naka-uyab na po. So man akong role as fake nga girlfriend. Tiningan si Jen sa kuha nga. Ayaw na nag-utroha imong gibuhat ha. Kay dili lalim sigig pugong-pugong sa kalago. Niingon ra kog okay niya, og ningisir ako. Ug sa wadam ha, naisigig padala na kog love letter didto sa laing department. Usahay siya pa'y matunulan kay barkada lagi mi.
So palag na pod kayo siya. Nya kay dili lagi ko gusto nga maglalis na pod kay kapoy kayo og labaw pa nga nag-warning siya nga niingon siya nako nga dili gyud ko ka-promise nga mapugnan nako kung kaugalingon this time. Mahibal-an lang nako kung kinsa nang sigig padala og sulat nimo. Bantay lang yun. Sa mga to nga I decided na ipahibalo among relasyon at least sa mga barkada o classmates namo. Nga kami na para lang mapanatag siya. Kadali raman pod hinuon kaayo among spotlight sa sungo. Ug after ato, balik na sa normal ang tanan. Pero syempre mas free nami nga mag-show og affection in front sa barkada ug mga classmates namo. Dili man pod kami ang type nga clingy in public and sometimes we even act like we don't know each other. Pero pag kami randuha, halos dili na mabulag among lips nga sige kiss-kiss. Gihangyo po na ako tong isa namo ka classmate nga dili mo saba silang mama kay mapatiyan jud ko. Then one time, sem break na to. Anang buntag kay nag-text siya nako. Ayun siya nga after sa sem break kay ipaylaila na tika sa akong pamilya. Nauli naman god si mama gikan US. Bahalag maskin kanus ako nimo ipaylaila si mong pamilya. Sa moto nga ni okay na lang pud mo. Iyang parents di ay kay naa sa US. Pero nakaadto na ko sila hagkasa kauban ang barkada. So namit na ako iyang family. That same day, nami clan family reunion sa kong lolang side. Daghan pa mig paryente nga wala pa na ako na-meet kay mas close man ko sa kong lolo nga side. Unya excited lagi sa reunion og talag saon ra pod mahitabo nga nakalimot kog sulti niya. Layo-layo pod ang venue, mga 2 hours ang biyahe. So mga gabi namin naabot dito, kauban ako silang mama og papa ug ang isa nako kay Son. As expected, daghan kay mga unfamiliar faces sa reunion. Then naay ni Dool sa kuha. Then nanguta na siya nga, nagunsa man ka din hiday. Di ba ikaw man tong barkada ni Jan nga niadto sa balay sa una? Paglingi jud nako, kay nakuratan ko. Kay mama man ni Jan. Niingon na lang pud ko nga, oy te, kumusta? Kay hinumdom paday ka na ako. O te, barkada ming Jan. Nag-attend ko og family reunion dere. Tubag ang mama ni Jan nga, alangan magmalimot ko nga ikaw ra may babae dito. Kinsa man imuhang mama day. Nitubag ko nga, si Betty te. Ako ang lola kay si Cedra. Tubag siya nga, uy, apo day kang lola Cedra day. Second cousin sila sa kong lola. Pariente raman day ta. Pinay-smile pa iyahang mama. Mura jud kog nabuhusan og bugnaw nga tubig sa kong nadungog. Maskin paglayo-layo may nga pagkapariente. Pero pariente raman gihapon day me. Og knowing how old-fashioned and conservative my family is, di yun pwede mag-uyab ang magpariente. Wala ko katubag dayon o grabe na ang buto-buto sa kong dughan. Pero wala ko nagpahalata. Nangutanap ako sa mama ni Jan kung wala ba ni Kuyog si Jan sila ha. Tabagihang mama, nga na, di gito ganahan og mga ingon ani day. Pero mo siguro nagpabilin to kay mag-date rato sa iyahang uyab. Grabe katabian pod sa iyahang mama ug wa ko kasagang sa papa. Nangutana pa siya sa kuha nga, balita na ko day nay uyab si Jan karon. Kaila ka sa iyahang uyab day? Barkada man gyud mo. Akong dungog kay schoolmate ra daw ninyo. Nakay picture day. Nabuing na gyud ni. Nitubag pud ko nga, ay, wala ko kabalote oy. Dili man na siya nag-share sa mga god. Mahadlok masungugan siguro. Og ni katawa ko, pero pinugos kayo.
wala na yun ko sa mood o blanco na akong nahuna. Gusto na ko mo uli. Pero kay layo man, wala ko'y choice kundi magstay. Sa mga taong nahuman ang program sa reunion ug kay gikapoy na kayo ko, nag-decide ko na muuna na katulog. Wala yun ko nakaunahuna og check sa akong cellphone. Pagkabuntag ana, daghan nga nag-miss calls og daghan na kayo siya mga messages sa kuha. Suko na kay siya sa mga text niya. Kung nauso pa lang ang mga emojis ato nga time, basig puro angry face na yun siguro ihang gipang send sa kuha. Dayon nanawag siya, pero kay kauban na ako akong pamilya, wala na ko tubaga og nag-text ra ko niya. Ako siyang gingnan, sorry, nakalimot yun ko og text gahapon. Kauban ako silang mama karon. Nami diri sa family reunion. Magkita ta inig uli na mo niya. Na ako'y isulti sa imuha, nga importante kayo. Mahadlok po yun ko motubag sa iyang call. Kay kabalo ko nga kasaban ko niya. Unya, first time yun na perti niyang sakuha sa kuha. Na-imagine na ako ihang dagway nga murag nag-super saya na. May reply siya sa kuha, unsay problema. Feeling na ko nakuyawan po siya that time. Reply rapod ko niya, nga basta. Maura akong reply, aron di po siya mahimutang ba. Aron duha nami. Lisod pod kung ako ray bugat ang dughan og malisang. Alkanse kay ko. Bitaw. And I was thinking nga paryente dayha. Idi magbulag yun. Sa mga taong nga hapon namin nakauli og nananghid ko nilang mama nga ma-birthday sa balay sa kong barkada. O gisugtan ko. Basta muli ko before 10 p.m. Akong plano kay bulaganan ako siya aron wala na'y labad sa ulo. So nagkita me that night dito sa park sa Picas, Barangay Pataon aron walay makakita namo. Ang ihang dagway kay dili na madrawing. Dili ko sure kung nasuko ba siya o nakuyawan og unsay akong ingon. Mong ako siyang giunhan og ingon nga. Nagkita gud mi sa imong mama didto sa reunion. Pero isnabra kaayo ang buing. Wala pa siguro siya ka-realize sa problema. Pagka-slow na lang yun. Din ako siyang giingnan. Nga igagaw man di ay akong lola o imong lola. So pariyente man di ay ta. Dito na siya na Shakira o wa'yid siya katingo. Dugay kay ang kahilom nga murag na ay ni aging anghel sa langit. Ug wapod ko kabalo unsa iyang ginahuna that time kay nagtanga raman siya. Mo nang nangutana na pud ko niya nga unsaon man nato ni karon. Kailangan na siguro natong magbulag. Pagkadungog niya sa word nga bulag, nihilak na siya og niingon nga dili ko mosugot. Bahala na. Perte niyang gakos sa kuha. First time na ako nga nakikita og lalaki nga perting hilak. Usually sa mga drama sa TV ra ko kakita o kung naay lubong sa patay. Kay naluoy man ko, nikilom na lang ko o gihulat nga mukalma siya. Dugay kay siya ni undang og gihilak. Mura yun og true. Pero gustohon man ako nga mohilak unta that time. Wala yun ko nakahilak. Og kakataw unon pa ko. Kay mura nagsagol yun yata ato yang sipon og luha. Unya nabasa na ako ang t-shirt. Ingon ana ako ka-strong akong heart maski nasakitan na. I mean, ingon ana siguro ko ka-immature gid ay. Wala ko nagdahom nga kapayason man day ning tawhana. Sa mga to nga nanguli mi nga walay nasabutan og unsay among buhaton. Mao gyud tawon to among giadto sa park nga layo para lang mohilak siya. Sayang-sayang ra sa gas. Nabitaw. Sa mga to nga nabisa namin duha pagka second semester kay sunod-sunod na ang pressure as a third year nursing student. Sumurag nawala ra sa mga hunahuna ang problema sa mong relasyon.
Pero napansin ako na mas clingy na kayo siya. Maskin kapoy migi kan duty, di gid siya musugot nga dili may magkita. So mas nisamot yod ang pressure para nako at that time. Lisod kay magbalanse sa relasyon ug studies. So after 1 month, nasa na mi sa hospital sa syudad. Siyempre nag-board na mi dito. Kauban ako akong kagrupo og boarding house. Pero siya, kay naaman sa US ang parents, afford kaayo nga mag-solo og room. Iyang boarding house kay sa Picas Street ra sa mga. Dito na nagsugod nga naanay nahitabo sa mga. Mas nisamot na yun ang kakapoy nako kay nadugangan na pod akong responsibilidad. Labaw na kay sobra niya ka-active. Mas active pa sa mayon volcano. Murag na tingob yun tong mga panahon na pwerte niyang pugong-pugong sa una. Pero okay lang. Makawala po og stress kay permi ka palami. Expert yun kayo siya og lami kay modala. Unya gifted pag yun og armas. Kinsa may dili mo bigay ana. Sa mga to nga while nagplansya siya sa mong uniform, naka-remember ko sa mong problema. So I brought it up to him. Ako siyang ingnan, ngunsan may plano sa tuang relasyon ani. Tubag siya nga, unya na nato na problemahon ay. I-enjoy lang sa nato ang usag-usag, while kita pa. Relax ra kayo siya. Ang ako interpretation siyan tubag kay murag magpakasawa sa siya sa kuha bago may magbulag. Labaw pa kay naanay na hitabo sa mua. I was so disappointed that time. Ana yudaning mga lalaki. Pag makuha na ang gusto, sayo na lang ang makigbulag. Ako siyang giingnan, unya, kanus apa man ka mapulan ako, aron magbulag na ta. Perte giniyang sukua, o gibundak ang plansya sa salo. Og niingon siya sa kuha nga, naagyuday kay plano nga bulagan ko. Dili gyuday ko importante sa mga. Maskin perti na kong kurata, nitubag lang gihapon ko nga, di ba ikaw ramay nag-ingon, nga unya na nato na problemahon. Pag na-enjoy na nato ang usag-usag, while kita pa. So meaning, pag napulan na ka, ay ha pa ka makipula. Gamito na ra ba ko nimo? Day ni kalma siya, og ni dool sa ko, while nagbuhat kog assignment. Ingon siya nga, dili ingon ana akong pasabot. Dili na ko kaya nga magbulag na. So nang adlaw pa lang nga nagkailata, kabalo gyud ko nga ikaw ang para sa ko. Wala na ko'y laing babayi nga palanggaon, kundi ikaw ra. Okay ra gyud sa kuha nga itago ko nimo maski nahangtod matigulang ta. Basta dili ta magbulag. Love kayo tika. Dayon gihag ko niya, og nisugod na pod siya gila. Pero happy kay ko hearing those words from him. And at the same time, my heart was aching for him. Weakness yun na ako pag muhilak na siya og makita na ko ihang dagway nga in distress kayo. Pila na ka times na nagahimo ko og way para magbulag mi. Usahay biklon ako siya para awayon ko niya. But he will never pick a fight with me. Ako apang gisulayan og pa-textmate sa kong amiga. But he will never reply back and will tell me right away na naay gusto nga makipag-textmate siya. Ako siyang giingnan, so unsa may solusyon na to ani? Hapit na ta mo graduate. Sooner or later, dapat harapon na nato ni. Tubag siya nga. Gusto na ko mabuntis na ka after graduation. Aron wala na'y makabulag na to. Madawat raligitan nila pag naanay bata. Murag nahadlok ko siyang solusyon. Bantog ra nga super clingy kay siya. O gusto gyud permi niya nga naay mahitabo na mo. Aron mabuntis tayo ko. Ako siyang giingnan. Dili pa ko ready mag-anak eh.
Daghan pa kog plano og pangandoy sa kinabuhi. Tubag siya nga, nakasabot man ko. Pero unta, apil ko diha sa imong mga plano. I want to be part of your future. Basta ako, handam na ko biyahan ang tanan para nimo. Maningkamot ko para mabuhi ka, maskin walay suporta sa tong pamilya. Sa mo to ang naglibog na yun ko at that time. I was torn between my dreams and him. Aside sa family issue pa yun na mo, kaya ba na akong talikuran akong pamilya ug mga pangandoy para niya? Og didto na ako na-realize nga dako di ay amo ang problema. Nagtuo ko sa una nga dali ra ang solusyon. Maong gibaliwala ra na ako. Wala ko nagdahom nga grabe iyang commitment og attachment sa kuha. Na underestimate yun ako siya. Kay kaniliging daghan siya nga nauyab. Abi na kog mawala ra iyang feelings pag makuha na iyang gusto. Kani nga situation ang wala nako na anticipate. Then after that, he got depressed og mas ni samot kalisod among relasyon. Paranoid na kayo siya. Dili lang ko makareply dahil sa text, magsige nagpanawag. Usahay biyaan niya iyang kagrupo sa case study para lang moadto sa kuha. Or dili na siya musulod sa clinicals kay magsige na lag-atang sa kuha. Kay basig mag-cheat daw ko. Og bulagan ako siya. Iyang grades kay nagbaba pod. Fixated kay siya nga bulagan ako siya, which is sala pod na ako. Kay sige na akong iparemind siya amo ang sitwasyon. Grabe ang emotional distress na ako that time, witnessing how he is ruining his life. So I have to be strong for him. Ginasabot na lang nako siya o ginahatagan og assurance. Wala na yun ko nakadare og bulag or mag-mention about sa bulag. Kay basig na siya'y buhaton nga di maayo. Maskin wala ko'y tulog og kapoy na kaayo with school stuffs, gahinan yun ako siya og daghang oras. Para tabangan siya sa mga assignments og sabay mi nga nagay-study aron dili siya mabagsak. Og hantod sa naka-recover pod siya og nabalik ra sa normal ang tanan. Og hangtod sa niabot ang panahon nga nakagraduate na mi og nag-ready na for board exam. Nag-review mi sa syudad for 3 months ug halos dito na siya nagpuyo sa akong boarding house. Unsaon na lang ni akong ikog nga di gyud pwede biyahan kay klingi kayo og kapayason. Pero in fairness, alaga pod kayo ko niya. Siya nagluto, grocery, laba og manglimpyo sa boarding house. Inigmata na ako kay nanay food. He will even pick and prepare the clothes na kung suoton the next day og plansyaho na daan. And he really does have a good sense of fashion. Dili po siya maulaw magpalit og sanitary pads og maapay makalabas sa kong underwear. Hawod po siya nga mag-budget. Husband material yun kayo ug mura taon mig bag-ong kasal. Pero hangtod imagination na lang ko ani kay murag lisod yun kayo nga magminyo mindwa. So for 3 months, na-enjoy yun na mo ang usag-usa. Ug wala ray problema. Ug hantod sa na-release ang results sa board exam. Ug nakapasar ming duha. Siya ro nga di makapasar nga permi kondisyon among utok ug lawas. Sakto kaayo og vitamins. Then after a couple of months, nag-start na mig-work. Pero laylahi among working place. Pero same lagtown. Kay baongon lagi kog utok, nagsugo na pod kog assume nga okay na siguro nga mag-open up siya about sa mong problema. Gusto na yun ako mahuman na among problema kay kapoy na yun nga sigig tago-tago. Nahadlok pod ko na maabot ang time na dili na pod nako kaya nga mulit ko and end up giving up my family or they will disown me. Imagine, 4 years na mi nga sigig tago-tago. I need to end it mintras kaya pa na ako. Pagkahasula ba yan?
Sumato nga one time nilugsong may syudad para lang mag-date o nag-check-in sa resort. Nanaday ko'y total freedom sa laag kay registered nurse na good. Akong pananghid kay mag-overnight may sa mga barkada sa syudad. Dahito, mag-overnight og kagod. Bitaw. Then while naglingkod may sa bala sa baybat, ako siyang giingnan, pwede na nato istoryahan atong problema. Tubag siya nga, kulita yun ni mo eh. Unsa pa may dapat istoryahan? Dili lagi ta magbulag. Hayaw na sigig balik-balik ana ba? Ako siyang giingnan, gikapoy na manggod ko sigig tago-tago sa akong pamilya. Makonsansya na kog sigig pamaka. Tubag siya nga, gusto ni mo atubangon na nako imong parents. Dugay naman kong ready. Ikaw ra may dili maka-decide ko. Ako siyang giingnan, kabalo manggod ko nga dili nila madawat atong relasyon. Imong parents di ay, okay ra nila. Nitubag si Jan nga, tiguwang naman to eh. Dili na kailangang approval sa parents nato. Ako siyang giingnan, hayaw po doy. Dili po da magmalipayo knowing na mapasakita nato atong pamilya. What if magka-problema ta sa future? Dili ta makadool nila. Tubag si Jan. Unya, unsa may solusyon ni mo di ay? Ayaw ko ingni nga magbulag ta, kay inig uli nato ugma, moderetso gyud ko sa inyo ha. And as usual, napilde na pud ko sa moang istorya. Og hantod sa niabot ang time, nga na-approve iyahang petition og need niya nga mag-migrate sa US og ningon siya nako nga mao na ni ang way para dili ta magbulag. Maningkamot ko para maging independent og kuhaon ti ka. I think your parents will give their blessings knowing na mahatagan ti kag better nga future. So gamay lang nga sacrifice please. Tubag pud ko niya nga okay, hulaton di ka. Sa moto nga nilarga na siya. Nagbuhat mig Facebook account ug didto mi nga naga-chat per me. After 3 months, napansin na ako nga wala na ko gidugo. Inaanad na ko nga irregular ko gusahay every 3 months ko nga mag-period. Habi na ko nga miss period lang ug dugoon ra ko so. Pero katapusan na lang sa bulan, wala pa gihapon. Sugod na ko kakulba. Nagpalit ko pregnancy test ug positive. I was in denial at first kay dili man 100% accurate ang pregnancy test. Sa motong I decided to get checked by OB ug confirm na buntis dito. Grabe na ko gihila. Feeling na ko end of the world na yun. Wala ako kabaloon sa kumbuhaton. Wala pa gani namo na resolve ang problema sa mong relasyon. Unya karon nabuntis pa yun ko. Unya wala pa yun siya. I felt so alone. Grabe akong pag-self-pity and was so scared ug wala ko'y masultian. Sobra yun kagubot sa kong panghuna-huna sa time. Pero siya kay padayon og communicate sa kuha ug usahay na lang ko mo reply sa iyang chat. Ug kung manawag siya, ingnon nako nga mag-rest nako ay gikapoy ko sa work. Gitago nako akong pregnancy sa iyaha ug sa ko ang pamilya. Gustohon man nako nga magpalaglag pero dili nako kaya. Unya kay gamayon man ko ug payat, dili gyud mahalata ang buntis ko. Wala man pud ko yung morning sickness. Ug hangtod sa pag-abot sa 5 months sa kuntian, napansin na ni mama ang changes sa akong lawas kay medyo nidako naman ko. Ug didto na ko ni angkon nga buntis ko. Ingon ako mama nga pagtarong diha ha. Unsay buntis nga wa man gani kay uyab. Nasugod nagkasuko ako mama.
Kung ginan ako mama, nga tinuod lagi ma. Og gipakita na ako akong ultrasound results siya. Gisagpa jud ko sa akong mama. Og perte gyud niyang sukuha. Nangutana siya kung kinsa daw amahan. Duha pa sila sa akong papa, nga left and right nga sige yaw-yaw. Tubag ko nga, wala na siya dinhi. Nag-migrate na siya sa laing nasod. Yun ako mama, nabuang ni yun kang bataa ka. Gaga yun ka. Nagpabuntis ka, unya gidaganan ka sa laki. Asa man ang otok nimo. Wala yun ko motubag kay basin mapatay na yun ko pag musulti pa ko og kinsa ang amahan sa bata. Sige na lang ko og hilak. Yun akong papa, ayaw na sige hilak-hilak diha. Ayaw damaya ang bata si mohang kabuang. Medyo na-relieve ko gamay kay at least concerned sila sa bata. So I tried my best to calm down og dili may stress. Okay, dili gusto ni mama maulawan ang pamilya, yang gitawagan akong auntie nga tuwa sa Cebu. Og didto ko gipapuyo, hangtod sa nanganak nako. And I decided na magstay sa Cebu for good. Og sa mga ni Jan, after mahibalaan sa akong pamilya nga buntis ko, giundang na nako akong communication siya. Ug wala na ko'y plano nga mag-communicate pa sa iya hangtod sa hangtod. Nag-deactivate ko sa akong Facebook ug I changed my number. Dili ko gusto na madamay pa siya sa gubot. Maayo niyang himtang sa US ug mas better iyang future dito. And I was thinking maka-move on ra lagi to siya. Kaya na ako mag-sacrifice para di lang madaot iyang future. I will raise our child on my own. At least gipinlan ko niya og anak. Maskin dili na ko maminyo, okay lang. Mura gihapon na akong kauban si Jan tungod sa bata. Baby boy di ay among anak. Ngan na lang nato og Luke. Liwat kay siya ang bata. After nag 1 year ni Luke, I was lucky nga nakasulod ko og trabaho sa Cebu. I was one step to rebuild my life and to restart my career. And I was so happy. Og nilabay ang mga panahon. Og kalit lang, nga namatay akong lola sa side ni mama. Og syempre kinahanglan ako nga muli. Kay basig kalagon unya akong lola. First time sa bang mga paryente namo nga ma-meet si Luke, nga 3 years old na. Nagkadako si Luke kay mas nagkaliwat yod ang nawong siyang amahan. Carbon copy kayo. Sa last day saya ni Lola, wala na ko damhang na ang mama ni Jan. Niuli day sila kay nagbakasyon. Pag naog balang sa sakyanan, nakita din ako iyang mama. Nagtago ko og nitanaw kung naa ba si Jan. And to my relief, wala siya. Grabe na akong likay-likay siyang mama. Og sa kamalas lang jud kay tungod sa kakiat ni Lokwel nagdula with his cousins, nadagma og adto gyud tungod sa table sa mama ni Jan. Pagkahinampak na lang yun. Gipatindog siya sa mama ni Jan. Perting hilak ni Lok og sige nagpanawag na ako. Wala na ko'y choice, kundi mo dool. Ingon ang mama ni Jan nga, "Oy day, anak din mo ni." Nitando ko og nakulbaan na kayo ko. Ingon siya. Kakit man ining bata ba? Naminyo na day kaday. Tubag ko nga, wala pati oy. Gisouvenir ning bata sa kong ex. Dani katawa ko gamay. Pero deep inside, sige na kog ampo na muundang na unta siya pangutana. Og miingon lag kalit iyang mama nga, parihas kayo og nawong ni Jan imuhang anak day. Huwan adyon. Wala ko katubag og ni-smile na lang ko. Tiniana tong manghod ni Jan nga. Asa pamday na maliwat, kundi sa mga kaparyentihan. Sabay ko sa aping ni Luke. Gusto yun na ako nga mawala that time. Punta dili na nila ma-mention kang Jan among panagkita. May na lang kay nagtantrum si Luke, kay katulgo na.
Motong nananghid ko nila nga ako sang pakatulgon akong anak kay gisabot na. Og dali kog exit. Og wa na yun ko ni gawas pa sa kwarto. While lami sa kwarto, kalit nga na curious ko og kumusta nakaha si Jan. Sumotong nagbuhat og dami account og gisearch na ko siya sa Facebook. Okay, nakapublic man ng ubang info og pictures niya sa Facebook. Niandar akong pagka-stalker. Nag-work na siya sa hospital og murag happy na gyud iyang life. And it looks like he has been traveling a lot. Og syempre, nisamot ka gwapo. Nalipay ko para niya. Og sa iyahang mga achievements po. And the same time, nakonsensya pud ko nga gitago na ko ang bata siya. Pero wala ko'y lakas na loob na samukon pa ang kinabuhi ni Jan. Labaw na kay iyang status sa Facebook ay in a relationship. And I won't deny. Sakit. It pained. And I miss him so much. Then milabay na sa mga panahon na wedding event sa resort ni Ante. Okay, day off man ako. Nag-adto mi ni Luke dito sa resort. Og nag-stay mi sa isa ka room dito. Og dito na ko na-meet si Michelle. Nag-inusara si Michelle sa baybay. Og murag subo kayo lantawon og nagkilap. Nakikistorya ko niya og ihapon na share iyang problema ato. Naka-check-in po si Michelle dito sa resort kay dili pa niya gusto mo uli after sa wedding. Medyo feeling close naming duha og nag-decide mi nga mag-inom pagagabi. Naibalaan ako nga she was in the process of divorcing his husband tungod kay nag-cheat. Gikan di ay sa Canada si Michelle ug miuli para sa wedding siyang sister ug para makapag-unwind na lang po. So gidamayan ako siya tong gabi na. Parte na mong selfie kay remembrance lagi daw. Nag-ask siya kung naa ba ko'y Facebook pero anak ko nga wala. Instagram lang ang naa. Ug ang name sa account kay kang Luke. So gi-add ko niya aron matag daw ko niya. Pag og maato, mag-check out na siya og na-meet niya si Luke. Ingon pa siya nga gwapo daw kayo akong anak. Ako pa siyang gingnan nga buyag tawon. Liwat man siyang amahan god mo ang gwapo. Pero wala na ko gi-share siya ang history namo sa amahan ni Luke. Ingon pa siya, pwede na ko siya picturean Rox kay buyag yun kaayong bata. Mi okay ra pod ko. Og ihang gipicturean si Luke og naapoy picture nga kaming tulo. Dayon ni uli na si Michelle sila ha. Og wa na pod may nagkita usap. Sa moto nga after 1 week ay hapan ako nakita nga gipost na di ay niya sa Instagram among pictures o gitag sa ko. Pero tipo na akong like. Ubay-ubay pod ang nag-comment siyang post. Labaw na sa picture ni Luke kay hasta man ka naughty ang smile. Makalingaw kayo. Tinay isa nga nag-comment dito nga. Asa na nga lugar, Michelle? Nito bagpod si Michelle na diri na sa resort sa Cebu, Jan. Nito bagpod nga, asa ni mo nakaila ng babae nga imong kauban sa picture, Michelle? Nito bagpod nga, didto me sa resort nagkaila pagkasal ni Pam. Huwag man, type ni mo dyan. Dahil wala na reply after ana nga comment. Wala ako kasabot sa kong gibati kay pagkakita na ko nga account to ni Jan ug sa ilahang convo. Nakita po na ako nga nag-follow request siya ug gi-block dayon nako siya. Gi-block na lang po na ako si Michelle. Then pila ka days nang stalk na pod ko sa Facebook ni Jan and saw his relationship status nga nausab nga engaged na. So I was thinking that he will not waste his time to look for me kay busy na siya to build his own family. Dayon sa pagka 4th birthday ni Luke, nag-celebrate me dito sa resort ug udto na mo giheld para makaligo ang mga bata. Napod silang mama ug papa ato. Happy kay si Luke siyang party that time and of course ako po.
Ang laughter gyud ni Luke ang makapalimot sa kong sadness. After sa party, knockdown na si Luke ug nakatulog sa sigig tula og swimming. That was around 5 p.m. pa. So ako, nagmuni-muni didto daplin sa baybay. Ug sa dihang naay ni kalit og duol sa likod nako. Ug niingon nga, wala pa kagi kapoy og tinago. Abi ko ba nga di nakaganahan magtago-tago. Ug sa akong paglingi, it was Jan. I can see mixed emotions from his face, pero kalma pa siya. Ug ako nga natulala, wag yun ko katuba. Niistorya na po siya nga. Wala pa ka na kontento, nga pati atong anak gitago po nimo. Ug nakita na ako, ang pain in his eyes. I cannot find the words to say ug naghilom lang ko. Wala pa ako naka-recover sa pagkakurat. Kinsa magdahom nga mo show up siya sa birthday ni Luke. Ako siyang giingnan, sure day ka nga imuhan ng anak. I was so stupid sa akong pangutana. Maskin pag mo deny ko pero ang dagway ni Luke, mauyad akong ebidensya. Pero mao man yun ang nigawa sa akong baba. Tubag siya nga. 100% sure yun ko nga ako anang anak. Maskin ipa-DNA ko na umadayon. Kabalo baka how I struggled when you suddenly cut our communication. I tried so hard to understand because I know you're still scared at not ready that time. Naningkamot yun ko nga mag-succeed para matupad na ako akong gipromise sa mo ha. Magbalikan ta ka. Nganong nabuhat maninimo na ako. I was surprised when I saw your pictures with Michelle and a kid that looks exactly like me. Ug dito na yun itulo akong luha na ganiha pa na ako gipugan. Ako siyang giingnan nga sorry. I thought my decision nga mo palayo was the best for us ug para dili nakamadamay sa gubot. Ug dito na gyud siya nasuko. Please grow up na. Stop being so coward and selfish. Di yun ko nimo kayang ipaglaban. Ako siyang giingnan. I was not in my right mind when I found out nga buntis ko and I don't know what to do. Ug wala ka dere. Do you think kung isulti na ako sa imuha, dili ka mo dali-dali og paulit din eh? And then what? Magkagubot ang tanan. Dahil ni kalma siya og niingon. I know you have your reasons. Pero sakit lang para nako nagitanggalan ko nimo og karapatan sa bata. But I don't care anymore. Gusto lang nako makita ug makauban ang bata. Perti kasakit sa akong gibati nga ang bata ready ay iyang gustong makita ug makauban. Then I remember nga engaged naman di ay siya. So what do I expect? The following day, nagkita sila ni Luke. Og nagpaila na siya nilang mama og papa. Og iyahan ng gisaysay ang mga nahitabo. Grabe ang tension that night pero nadala ra gihapon og istorya. The following day, napaghapon may sa resort og nagistorya among parents through video call. Ako og si Jan kay nara sa kilid nga naminaw lang. Og kalong nako si Luke. In the middle of their discussion, nagtantrum si Luke kay katulgo na. Maong nisulod mi sa kwarto sa taas ug wala na ko nakadungog sa uban nilang gistoryahan. But I know they will only talk about sa bata. Nakatulog mi ni baby ug nakamata ko og mga 2 a.m. Kay di naman ko kabalik og tulog, I decided nga maglingkod-lingkod usa sa gawas. Nakita na ako si Jan. Tuapo dapit sa pool nga naglingkod-lingkod. Nagtuo ko nga nilakaw na siya after sa video call. Pero nag-offer day si auntie nga mag-stay siya dito. Pagkita niya na ako, iya akong gitawag. Kaya na-curious ko kung sa ilang naiskutan gabi eh. Midool ko niya. Ako siyang gipangutana. Unsay nahiskutan ninyo gabi eh, about kay Luke.
Og giwarningan ako siya nga I am okay with anything. Basta di lang malayo sa ko ang bata. Kay diha na gyud ta magkaguban. Then ni-smile siya sa ko og niingon nga, kaisog ba nimo eh? Okay na ang tanan. Don't worry. Wala ko'y plano nga ilayo ang bata si mo. Di man ko parihas anong uban din ha. I know he was joking pero sakit biapod paminaw. Ako siyang giingnan. Aw, may nang klaro ba? Dayon kahilom ang misunod. Awkward kaya. Then siya ang una nga ni istorya. Kano sa di imong plano nga magbinyo? Medyo na-offend ko siyang pangutana. Mura ginapamukha sa kuha nga wa ko'y love life. Porke nga engaged na siya. And of course, I need to save my face. Ako siyang giingnan nga hatagi ko isa ka bulan para mangitag lalaki nga worth it pakaslan. Naidaghan diha sa daplin-daplin. Di man siguro ko anak kapangit para way magkagusto na ko. And to my surprise, he kissed me. Iyaha kong gihalukan. Then niingon siya, napigiday kay plano nga mangita og lain. Kulang pa dayo kong pag-antos og sakripisyo para nimo. Dili pagyahapon ko karapat-dapat. Ako siyang giingnan, ayaw sige drama-drama diha eh. Madunggan gani ka si mong fiancé. Wala ko'y plano mangguba og relasyon. Dili pa ko desperado. Mura siyang natingala. Hingon siya nga, ha? Unsay fiancé oy? Kinsa may fiancé na ako? Ako siyang giingnan, paatik pa yun ka. Mao na imong status sa Facebook. Imohang gi-change from in a relationship to engage. Mo deny pa yun ka. Dayon gi-roll na ako ang eyes. Then siya kay nagunahon na. Pero mikalit lang og katawa. Ug ang ako, naglagot na kay murag iyahara kong gidula-dulaan. Lami kayo ituklod sa pool. Hingan siya, gi-stalk de ko nimo sa Facebook ha. Kung gi-add pa ta ko nimo og nangutana, dili unta ingon ana ang dagan sa mong uto. Og nagpadayon ra gyud siya katawa. Kay nairitaman ko, may aksyon akong tindog para mo walk out. Pero iyaha kong gibira. O gisuot ang sing-sing sa kuang kamot. Hingon si Jan nga, ayaw lagi pag-conclude dayon ba? Wala pa yun gihapon ka nakaton. Wala ko ilaing babae. Okay? Of course, I was in a relationship. Kaya nga no, nagbulag dayta. Nagtago lang man ka. Og pagkakita na ako sa picture ninyo ni Michelle, and I know exactly where to look for you, I decided to change it. Kay di yun pwede nga dili ta ma-engage. Inikita na to. Wala pa yun siya na kontento. Og nanungog pa yun. Ingon siya. Nagsalos na kasi status ng engage. Unsa na lang kung married akong gibutang. Sabay kiss na pod sa kuha. At that moment, I realized how stupid I am. Pero kay gusto lagi ko mobalos. Ako siyang ingnan. Nganong imuha maning kisot ang singsing. Sure day ka nga makasaltang duha. Or gusto ti ka pakaslan. Tubag siya nga. Both of our parents already agreed na magminyo ta for the sake sa bata. Imo gyud ko gipatubang nila nga ako raw sa. Nasagpaan pa ko si mong mama. Ug hapit masumbagan si mong papa. Unya balibaran ba yun ko nimo? Hindi ka mauwaw na ako. Sabay ngisi niya. Og ni katawa na lang po ko. We reconciled and cleared everything anang kadlawuna. Og syempre kay dugay kay mi nga wala nakita. Og El Nino na ang kalasangan. Maong kailangan ng paulanan. Nahitabo jud ang ganahan po namong mahitabo. He stayed with us for a couple of weeks bago siya nibalik sa US. Ug iyaha dayon gilihok akong petition as K2 fiancé visa para mapadala pod sila.
Og hantod sa nag-migrate mi diri sa US. Og that time, 6 months nga pregi na pud ko. Nakabuog yun may atong sayo sa kabuntagon. Dayon I gave birth to our third child last 2019. O karon, buntis na pud ko sa kikupat. Grabe nga overtime yun. Kay matod pa ni Jan, mo na imuhang punishment sa paglisod-lisod na ako. Sugod pag-college na to. Ikaw ra yun ang babae nga nakapahilak og nagpalisod-lisod na ako. O diba? Haba ng hair. And of course, I am very much willing to receive this punishment knowing that I will be forever with the one and only man in my life. Salamat sa pagpaminaw sa among samok o gubot nga love story. I was indecisive, immature, and coward back then. I am just so lucky that Jan is so persistent and very patient. And now, I have a lifetime na mobawi sa iya.